Makita lamang ang gamayng isla sa kadagatan sa barangay Lumbukan, Butuan City kung hunas ang dagat. Apan kung taob, ang mga nitubong mangrove na lamang ang makita nga murag naglutaw sa kadagatan. Dakong tabang ang mga mangrove tungod kay mamahimo kining puy-anan sa mga isda o uban pang kinabuhi ilawom sa dagat. Mangrove kay kaning mangrove morning habitat sa mga marine life nga example crabs, fish o mga shrimp. Actually daghan diri ang mga kuan nganing crabs o shrimp nga makita tanan usay benefits pud ni sa maka-benefits pud ni sa kaning lumulupyo diri sa Lumbukan kay sa tumong usab nga makahatag og kontribusyon sa pagpanalipod sa kinaiyahan gipangunahan sa usa ka grupo sa fraternity ang pagpananom og mangrove. Kapin 800 ka mga punuan sa Piapi ang ilang natanom. Nakaroon ang grupo sa Alpaca Paro na among celebrar ang 38th founding anniversary nga isa sa among mga tumo nga mao ang paghatag og programa sa atong syudad ilabi na dinhi sa pagtanom og mangrove. Kani nga mga chapter sa DNR o kini napili gid namo nga diri sa Lumbukan sa mangrove nga activity kay para sa mga anniversary para makatabang pud mi sa environment o diri pud sa city. Mapasalamaton usab ang mga mananagat nga residente sa barangay Lumbukan sa gipakitang pagpakabana sa matag organisasyong gatanom og mangrove. Medias Patrol sa Caraga.